Kulang na, kulang. Tama na to, unya na po. Grabe ka na. Wala pa na book na, no? Bataan mo reklamo man. Wabaya kay pang sugal buhanga ka, sige na kag pangatik. Ayan, style lang eh. Pildi na po ko na. Tayo ko aning payatron nung sa buhato na itong buhanga to ba. Wala na po biya ko ikabayad siya ha. Kinisa gyud akong tuba ang akong mahatag. Ala ato siya eh. Daog akong dinner nugget. Imas jud karon, Paps. Wala. Ay sige kinirok ba? Unsa na pud ka pre? Ang kalit naman ka. Igig pangutana, masumbagan di ka. Wala ba ako sa mood kay Pilding Miami. Unya unsa may labot ako na? Ang pilyang Miami. Miami bitaw, nagsapol ba na kong utok, grand prize karon. Kani niya may bulag madulat ta. Daya ini madulat ta. Kausan ako. Dua na lang ta, Dua. Oh, hon. Mata. Hawa sa mo ba kay magsinggol yung paploy ron? Srita ni mo goy. Mura mang ikaw tagi sa court. Sirit yung buhanga niyo. Perti may payata, mabukbukan niya ng mga upat. Luoy kay ka. Sa'yo mabukbukan. Mangawa mo dili kay nabayon ta mo ani. Tara. Kasi tama, naik ka naman. Tatay na itong kuhan ni ba. Ay, tiya sa buwang eh. Naguna-una pa. Sa lagi daog yung kimba. Oy, pape, luya man. Hindi lagi. Orderan to ba oh. Pana ba ni tuman man day ka sa kung sabot. Bibi. Tara oh, imo na tuba. Mas kwarta na ba yan ako na? Gipalit na ako nagtuba para si mo. Oy, unsay last kwarta? Ang sa kalibo asa man? Ano problema ron? Wa pa jud ko'y kwarta. Di pa gini mo makawa kong motor kay na embargo na. Isa nung taon ka papsoy, wa mo kay tarong kasabot. Tarong mo kasabot pero na timingan lang yun dat. Sa untangan, matimay mo da. Magaling kang kupal Ay ka. nataylaran yung palusot nimo. Di naman ang kamuto sa kuwa. Sa gulaw na nga to ni. Aw, may pa. Kana, mao ni sakto. Og basulod, inom ka ni. Og dili, ulingan ti ka. Oh, sige. Nya, asa man imong uling bi? Gibalaan ni ka sa kuha ba. Usama na. Oh, gunite. Yati. Oh, kani oh. Kahit kunig maayos yung nahuwanga ka. Kailan naman naron kasi maulingan. Man, magsuko na siguro ta. Oh, nya magsugot ta. Sugot ta sa Aw, mag-helmet ta. lain pod. Time tag minyon na ni. Oh, pero sige, sukol. Kaya basig na mo dakom sa to, ba wala ba ko lisensya. Nya, isahan na to. Oh, zaman. Ako gyapon Okay, isa, ako isa. gyapon isa. Saan na ko ah? Oh, wala shot. Ako ang bula. Sige. Hold ka. Buda. Bantay dia. Ang sak. Tanga ba? Yung pagka. Oh, waka ba? Oh. Wala. Yan. Satos, yang lah. Dali, Paps. Dali mong naw. Ayan na, Bliansa. Kulang. Tama na to. Nya na po. Grabe ka na. Wala pa na book na, no? Sa Sige, bataan mo reklamo man. Wabaya kay pang sugal buhanga ka, sige na kag pangatik. Oh. Nya, wala pong tula. Oh, imo ang bula. Dati na kaya dito. Inom sa tuba da. Giuhaw na baya ko. Makainom na ni Koperte ng uwawa. Dati, ako wala po naman bula. Imo. Hold sabi. Good. Kani, daruhon ko ni buwangan ni Kaya. Kaya lawasan ni. Andam ka. Alangan, andam na. Pangusog ha. Yati, wala sulod da. Lupo, magay ka, Paps. Pero sige lang. Ulingan, bitaw ka. Yati, man yun. Sige, magkakuy kaulingan. Di man yun kung kayo na magtuba. Puno, dyan na yung naw kung uling ron. Yati, surti ha. Sa buang. Uy. Ulat, oh. Game. Yati, gidang. Kita ka to, murag si Sakuragi, no? Yati, kainom na po siya tuba, oh. Paps, oh, gusto ka? Yeah, pildi ka. Oh? Pasyatok, may sabi. Ni ay, shot. Bahala ka na. Sudla pod para makainom ka. Yati, di mo masyad. Tarong naman kayo kung ito. Ubalos ko ron. Amin na mula, be. Tarong, gamitan takag pinaslamdag. Andam na ka? Lain pod si Andam na ka mababay sa kuha ko. Tinabtan gihapon niya. Paps,
Pamaligya sa siguro guling dito. Nabuang ka nga, pabaligyan mo ko ng guling. Nanimaong bagol ba? Lami, aja sa bago ng buangan niyo. Kasi yaw-yaw da, piyong na. Puno lagi na mong naong uguling ron. Luyag na ako eh. Paita ni. Sige naman ako'y kaulingan na ni. Mura na kong negro ba? Pwede na tap. Ayan, style Ay, na ni. istitan man kag kapilde. Yung mga pula oh. Oh, kana mo na kung ganaan partida. Oh, partida na. Ay, sige na kag kaulingan. Awa, ulingan lagi ng naong ni. Mura na ako'y makauling ana. Apil na pala ko sa imong ilong. Wala, ni mo. Hold! Oo nga. Kay mga agad eh. Sibat ko dribi. Bala kayo, di kasulod. Yati, asa man to? Helmet kami nabilin. Yati, yun yung buhangan yun, ni Dagan. Paps, magkita pa ta sa Gimpura. Magkita pa yun ta kay Mubalos ko. Pakit mo.